Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Melba. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguduhan, ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka na, di mapa. Straight to the point. I love you, Melba. PJ, May chance ka ako? sorry PJ ha, pero dili pa mo kumusod og uyab-uyab. Nga naman. Gusto pa ko muhuman sa akong pag-eskwela. Una ako mag-uyab-uyab, Jay. Pwede ramang na nga imong dunganon. Sorry, gid kaayo. Pero kinahanglan nga mo focus ko sa akong pag-eskwela. Mao di ay nga giatngan kang PJ sa gawas sa eskwelahan. Kinanguyab di ito nimo. Oday. Unya, di ka gana ni PJ. Okay raman si PJ, day. Buotan man siya. Unya, nga naman man masugta. Gusto magod na ako, day nga. Unya ako musod ng uyab-uyab ko. Makahuman akong eskwela. Jesus, pwede na mag-uyab-uyab ko. Basta di lang nimo pasagdan ang imong pag-eskwela. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Melba? Okay raman, ma. Paningkamot gid na ka. Nga mahuman kasi imong pag-eskwela. Ayaw panundog ka ng uban diha nga gipasagdan lang ang pag-eskwela kay nag-uyab-uyab na. Oo, ma. Kuan di ay. Ato na lang kapuyo sa ilang ate nimo ha. Nga naman, ma? Wa mong kauban ang imong maguwanggod. Maayo na lang na makabantay kasi ang anak kun wa kay klase. Sige, ma. Tabang-tabangi lang ko sa ako mga trabahoon din ni Daya, ha? Kaya ako nalay bahala nga muhatag ni mog allowance. Sige, te. Dali aras panahon, uy. Gamay na lang gid ang kuwang. Mahuman ako sa akong pag-eskwela. Maningkamot lang gid ko nga makagraduate ko. Kumusta, Mel? Okay naman pa, Jay. Mel, gamay na lang gid ang kuwang. Mahuman na gid kasi yung pag-eskwela. Sugtan na lang ko. PJ, Maluoy na taon ka na ko, Mel. Taon-taon na biya akong nanguyab nimo. Sugtan na taon ko, Mel. Mel, sige na. sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang gisugot. Salamat, Mel. Ngayon mo nagig kong gisugot, Mel. Salamat gid kayo. PJ, nga nung nanood man tayo ng kwarto. Di ba, uyab naman ta? Oo. Anin ako masukod kung nagugma ka bagin ako, Mel. PJ. Mel pa. PJ. Diba? PJ, ayaw. Ayaw ko gadlok mo. Tingali ulit pumaptos ko. Ako'y bahala. Ay lang gadlok. Ha? Mel pa. Ay gadlok ka. PJ. Kinuo ko. May nahitabo kinamo ni PJ. Unsaon naman akong mamabdos ko. Patay gid ko ani nila magpapa. PJ, pila na kahigayon nga may nahitabo na to. Nadlok na gid ko ani. Sa may makikadlokan, ha?
Unsaon naman ang kumamabdos ko. Oh, mga asawa ko nimo. Magminyo ta. Nahibaw ba yagit ka nga nag-eskwela pa ko? Sige lang. Maminar ta unsay sunod nga mahitabo. Ginoo ko. Nabot na ganang akong gihakadlukan. Uwa na ko rin lang. Magpalit ko pregnancy test. Ano na ako ning maklaro? Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Ako pa hibawon si PJ. Bay, noon nga, mabdos ka. Nalipay rakas na hitabo na ako. Siyempre. Kay mamahin mo na ba ako, Papa? Muato ta sa inyo, ha? Magod sa magkasamo. Mananghi ko sa imong Papa ug Mama. Nga mamay ko. Dili. Usa, di ka gusto nga mamay ko nimo? Ayaw gyud. Ayaw gyud ko nagbuhata. Oh. Dili mahimo nga mahibaw nga akong pamilya nga mabdos ko. Milba, unsa may gusto nimo mahitabo? Ako lang una ning itago. Kinahanglan nga way mahibaw nga mabdos ko. Oh, Milba. Unsa? Nahibaw ng imong mga ginikanan nga mabdos ko. Oh, Mil, O niya, mamay mi nimo. dili lagi ko musugot. Milba, Dili pa ko gusto nga magninyo, PJ. Kinahanglan nga makagraduate pa ko. kunya unsaon man imong gimabdos? Ako rin bahala ini. Ha? O ikaw, ayaw na papakita na ako. Uy, nga naman. Kay makigbuwag na ko nimo. Milba. Niyak siya nagtubong na kong tiyan. Magsulog og luag-luag, bi. Ano dili maklaro nga mabdos ko. Kumusta naman ka din, Hinak? Okay naman, ma. Gamay na lang yun ang akong paaboton. Mag-graduate na ko. Nalipay sa bitaw kong naghuna-huna, anak. Ngahapit ka na yun makahuman sa imong pag-eskwela. Oh, naunsa ka man, uy, nga mura mong kag nanambok. Kinuha ko. Basing makabatay si mamang mga mabdos ko. Kuan, ma. Nasobraan ra sa kaon. Oy, ayaw palabin ako, uy, kay nalain kayo kang tanaw nga nanambok ka. O, ma. Sakit na sa kultihan. Ang anak naman tingali ko. Melba? Oo, te? saan ka mo eskwela ron? Muskwela man, ti. Karong udo pa man ang akong klase. Mao ba? Ay palihog lang una akong tanaw-tanaw sa imong pag-umangkon ha, kay na ako'y atoon kadiyot. Sige, te. Salamat din nakanakaw na si ate. Sakit na kayo akong tiyan. Moto ko sa CR. Sakit na gid sa akong tiyan. Kanak ko na gyud ko. Bahala na. Magawasan na lang na ko ng bata. Gawas ng bata. Ang tatati! Lah, medyo ko! Yan ay bata! Lula! Lula! Ay, ito ko si Auntie Milpa! Ay, bata! Hinday. Hinday. Nga nawa man in taon ka musulti nga mabtos ka, nak. Masaylo ako, ma.
Ay, kung wapang akong anak na nagpahibaw siyang lula, nga may nakita siyang dugo og bata, tingalig na unsa ka na. Saylo ako ninyo, te. Ma. Nahadlo ko nga magsulti ninyo kay nag-eskwela pa ba ako? Masaylo ako ninyo. Paway na. Kaya inigawas ni mo din sa ospital. Ato nakadiretso sa ato. Oo, mamasuko na ko, ma. Huwag hapi kapuslanan kung masuko ko ni mo kay naa naman ha. Nakaanak ka naman. Tagadiin ba ang amahan, anak? Kaya akong pahibawon. Salamat itaon nga luwas ra ka ug ang atong anak. Nagkasulti na mis mama nimo. Ug misugot na siya nga mamay ko. Unsa? Ay napagbalibad ha. May anak na biyata. Kinahanglan nga magdako ang bata nga may ilong amahan. PG. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Bisan pa man sa kong gibuhat, wa ko pa sa ni PG. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ug wa gid ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Melba nga taga Minglenilia, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, ikaw.